mga tisoy, atong butingan og reaction video ning number 1 trending na BTS Dynamite. So, para ma-excite po mga katisoy, para malingaw sad mo. Natay guest, special guest, pang-upa mo lang ganaw. Dali, tulog na. Tuwara! Tuwara! What's up mga tisoy? Shout out naman dyan! Oh yeah! So, nagkakape po tayo mga tisoy. Kape, gatas. Gatas para, you know. So, usa tong dugayon pa, sugdan na tong reaction video. Alright, let's do it, man! Intro pa lang yun na, warang tubig-tubig. Oh, big hits. Ako mga tisu. Kabay. Tisuya, bay. Suy, warang maglako-lako raman sila, oh. Jimmy, no? Lagi tudlo to, bay? Ayay! Kwarto man isilingan ako, oh. Ay! Mauwa, gidoy? Mao! Be? Mo hilig ka gatas ki... Jungkook! Be? Mauwag buhok, oy? Oh? Hilig sa ko muna anak ba? Hilig sa ko muna anak ba? Muna Hilig anak sa ba ko, hilig sa ko. Kana sa kwarto, gumunti kwarto din. Oh, wow, Arme! Mention, oy? Wow! Astigad yan, RM, oy, ano ko mo? Inanay dyan yung style ni J-Hope, oy, pinanaan na ba? Cool ba? Hilig sa ko nang magkaon bitaw ni nagpaabot ang mga kauban na mga mangayo. Hilig sa ko ana ba? Oh. Para jud mi. Go. Oh, Michael Jackson is Jimmy no. Mua gini na, oy. Ano? Luto-luto ba? Ow! Oh my man! Ito lalala naman. Kim Tae-won, man! Idol, kiniswarang na ako, bay. Opa, dyan siya. Opa, bitaw Di dyan mas handsome niya. Oh, kita naman ito do? Hilingan? Puti bay. Puti dyan nila, no? Puti ya, bitaw. Ako ang t-shirt, may puti na to. Biya, pinapiti ba? Isuda, gano'n din. Nagdamgo dyan ko nga. Nakos likod ba, bisag ulo. Hilig sa kong muna anak bitaw, kanang na-interview. Hilig sa kong muna anak bitaw. Hindi lang po, ano-ano nilo? Ala, ako man siguro to. Lili. Ako siguro to. Awa! Gapas lagi. Di apas, ako tikpuan sa timplag ka. Gatas nila day. Gatas. Manis ko, lagi rin sila. Maor dayo. Pisuyo boy, no? Pisuyo kayo kitong kondo to. Na gino. Lupot ayo. Kita mo ba? Kita mo siguro. Oh my. Tisay mo yan. Laali ka talaga. Salo di ay. Bantay dynamite da. Dynamite yun. Gabi jud Tulala gino. Pinaana kanang pinaana ba hilig mo sa una yan na. Pero karon lahi lang jud kay. Gani po do. Kung tulala magkanta ba? Ano ba? Hala. Hilig sa kumo light-layat bitaw Light-layat mga amigo light-layat. Look, Jump na. playground. Tugkaran, natay tugkaran diya. Pwede na. Apply man siguro na nato bay na ng sayawa bay. Pwede siguro kung ginaan sila, kung pasayawan ta nila ginana. Siguro. Gabi mo tisuya gid. Look mga fireworks. Wow, Gabi. Oy. Kwarto na silingan. number one, no question jud ay number 1 no question jud. Gabi. Gabi. Speechless na ba? Oh? Ano, pinaana nila bumur. Hilig sa ko mukuwag sunglass bitaw. Hilig sa ko. Hilig sa ko. Pinaana ba? Hilig sa ko bitaw. My gosh. Mga tisoy. Wala na akong masabi talaga. Napakagaling ng BTS number 1 na. Number 1 Dynamite. Naman siguro na yung mga kuanbod no, mga K-pop diri sa naman siguro na diri sa SB19. SB19 yung man. Ilang sumisikat nga ron nga P-pop sa Lagi P-pop na sila. The same time na mo to sa KMGS, di ba? MGS. First one na po na bago daghan ni P-pop o diri sa Pinay. O di na Pwede niya. siguro to mga Ayan ako mga katisoy. Para na mga katisoy. Kabantay mo? Bantay ka. Bantay po ko. Hilig na kayo kuha. Hilig pa ko gatas. Hilig sa mga anak ba? Anak.
ko. Inaanak. Kabantay ka. Lakaw ko. Simple to. Inaanak mo. Kalit yung anak yan. Ako ganyan, mga anak ko yung anak. So, para na ako. Ano siguro? Ano Pwede na siguro. Pwede na Siguro naman siguro tayo tugkaran diya. Pwede na siguro ma-apply. Naipigan, nabastikan, unahan. So, iyon yung mga tisoy. Di ato dugayon kay Matel man siya Ano yung meeting. So, yun shout yung out. reaction ko. I hope nag-enjoy kayo. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification para update kayo sa mga bagong videos namin. So, yun lang yung mga tisoy. God bless yung lahat.